Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes uh, karon pit 18 ni Buwan sa Hulyo ning Tuiga 2024. Sangan sa ito station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa Hanay sa Balita sa Alasyate. O karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, suspects pagpayot o iligal nga droga nadakpan. dakpan. ka uh, Chief Garcia gitataw nga wala intensyon nga impluwensyahan ang desisyon ang desisyon sa Supreme Court sa Mero. Kita sa maingisdang Pilipino dol sa Scarborough mikanaog sa 60% loyo sa fishing ban nga gipatuman sa China. Presidente Bongbong Marcos nangandam na alang sayang Sona speech. Pagkor, target nga ipasirado ang kapin na 7 mil ka mga illegal online gaming websites. Sa gawa sa nasod, mita, gikataho nga tangtango na ang mga post nga adunay pulong nga sunest. Samtang sa balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern, nagpagawas og taho may sa pagpangluto sa mga Kristohanon sa Nigeria. Kini ang ulohang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakpayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. o karon sa kompleto nga detalye giisyuhan o search sa warrant ang usa ka alias aman tungod kay gituhan nga namaligya kini og Cebu alas 7:33 sa nakalabay ng gabi giuting kay ang yang panimalay nga nahimutang sa Purok 4B Barangay Santiago sa operatiba sa Regional Drug Enforcement Unit kauban ang Regional Intelligence Unit na ang 14 ka mga gagmay pakete sa gituang Cebu sulod sa panimalay ni Aman anak karon sa kustodiya sa police sa station 1. Sa kauluhan, gipatinaw ni Commission on Elections sa Chairman George Garcia nga wala sa intensyon nga impluensyahan ang desisyon sa Korte Suprema kalabot sa South Korean firm nga Mero Systems ang service sa provider alang sa 2025 nga automated midterm elections. Gihimo ni Garcia ang pagpatinaw. Pinasubay sa yang nahimong pamahayag nga mahimong ipahigayon ang manual sa 2025 nga national o local elections o galing human mag issue og ruling ang Supreme Court batok sa Mero Systems. Kalabot ini e gihangyo ni kanhi kaluukan na Second District Representative Edgar Erese sa Supreme Court nga pahamtangan o kontem si Garcia alang sa kasupakan sa subjudice rule nga nagdili sa pagkomento og disclosures nga adunay kalabutan sa ong ng mga paghusay sokmanan aron malikayan ang paghukom sa isyo pag sa Korte o babagan ang pagsilbi sa Ustisya sa Gipasakang Tulok Kapahinang Musyon Gisulti ni R.C. nga Gisupak ni Garcia ang pag-rule human nga nahimong ah, pamahayag sa Paul body chief sa petisyon gipasaka sa kanhi magbabalawod ni atong Abril 18 nga nagtumong nga ibakwe ang gihatag nga kontrata sa Comelic ah, sa Miro Systems alang sa 2025 nga automated elections sa apan gipanghimakak ni Garcia ang aligasyon batong kaniya o gikaingong adunay hinungdan nga siya misulte aron ma-update ang publiko kalabot sa pinili ay Milo ka pa nga to sa 60% ang kita sa mga mangingisdang Pilipino dool sa Scarborisol epekto sa fishing ban sa China sa Deputed Waters nga sakop, sakop ang West Philippine Sea. Sumala pa sa grupo ng pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas ang income sa mga mangingisda ang uh, mikunhod gikan sa 10,000 pesos ngatuna na sa 4,000 pesos na lamang sa panahon nga molawd sila Hadol sa Scarborough sol Sa usak ka statement gibutyag ni Pamalakaya Sambales Provincial Coordinator Joey Mirabe Pinaka na uh, gipakusgan pa ang presensya sa mga barko sa China sugod so sa dihang gipailalom ang uh, territorial waters sa Pilipinas sa fishing moratorium. Hinoon, wala sila makasinati og untoward incident sa dagko mga barko sa China. Ang presensya sumala pa sa lugar ang nakabalda sa ilang regular fishing activities. Gipakisayran na usab sa grupo ang epekto sa fishing ban sa China sa ilang mga kauban sa ubang uh, probinsya sama sa Pangasinan og La Union. Kalabot tini na ng grupo sa Administrasyong Marcos nga tabangan ang mga mangisdang apiktado sa fishing ban nga gipatuman sa China. Gikumpirmar sa Presidential Communications Office PCO nga nangandam na karon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. alang sa iyang ikatulong State of the Nation Address sa Lunes, Hulyo 22 ning tuiga kasamtangang nakatutok ang punong ehekutibo sa pagpinalisar sa iyang pagpagpulong sumala pa sa Presidential Communication Office kagahapon sa hapon nga wala engagement ang presidente kini sumala pa niya tungod sa personal nga gisulat sa pres presidente ang iya ang ipanulti dogang pa sa PCO lakip sa gihimo sa presidente mao ang pag-edit mismo sa iya ang suna ay, uh, Sona speech adunay ipahigayon nga rehearsal ang presidente sa kamara apan wala dini ibutyag kon kanusa una na nga uh, gipadayag sa presidente nga ang unod sa iya ang Sona mao ang kahimtang sa ekonomiya sa nasod kampanya sa kagamhanan batok sa kriminalidad unsa ang mga natapos nga mga proyekto sa gobyerno o unsa ang mga nakalinyang tapusunon nga mga musunod pang mga tuig giangkon usab sa presidente nga maglisod Maglisod siya kung igoon ang mubo nga oras sa iya ang taho sa bayan. Apa na paningkamutan ni ining taposon kini sulod lamang sa usa ka oras. Wala usab gisgutan ni Secretary Chiloy kung si sa ang mihimo sa barong nga suoton sa presidente o sa first family. Gemando sa Philippine Amusement Gaming Corporation kung pagkor ang pagpaserado pagpasirado sa kapin 7,700 ka mga illegal nga online gaming website sa nasod. Sumala pa kang pagkor at chairman Alejandro Tinko So good dihang uh, milingkod siya sa pwesto. Na-report na nila ang mukabat sa 7,747 ka mga illegal operators sa mga online games sa kasamtangan. Gisulti pa sa ahinsa ang tanang mga illegal online gaming sites sa nasod ang gina-monitor nila. So good pa niya 2022. Lakip na ang ilang gitutukan. Mao ang electronic sabong, Facebook ads, mobile applications of your sites gikan sa kapin na 7,000 ka mga illegal nga pasugalan online mukabat na sa 5,793 o equivalent sa 74.78 ang hingpit ng nablak mukabat usab sa 1,954 ka mga illegal online gaming websites ang nagpabiling aktibo o padayon nga nag-operate padayon usab nga pagpakit uh, na mayayong sa pagkor sa mobile uh, payment app aron na dili pagkatugutan kini nga mga makagamit sa ilahang aplikasyon. O karon sa balita sa gawa sa Nasod, gianunsyo sa Mita ang kumpanya nga nanag-iya sa social media apps nga Facebook o Instagram nga pagatangtango na ang mga post nga adunay pulong asyonist Kini nga pamahayag gihimo sa mita aron na pagpakigbatok ngadto sa hate sa hate speech sumala pa sa mita ang pulong nga gigamit sa mga netizens aron nga maghimo og kasina ngadto sa mga judyo og Israeli. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpagawas ang International Christian Concern, ICC og taho may tungod sa Kristohano ang pagpanglutos nga naitabo sa nasod sa Nigeria. Sumala pa sa taho ang kagawasan sa pagsimba, paspas -pas nga nagkawala sa nasuing nasod. Hinungdan kini sa pagdaghan sa mga terorista sa nasod. Gikan sa 2009, hangtod karong tuiga, Anaa sa 50 mil kamang Kristohano ang gipatay sa mga rebuilding grupo. Tungod nini, nailalom ang Nigeria isip country of particular concern o karon sa balitas pagmanabana sa dagan sa panahon, kaganyang alas 3 sa kadlaon, base sa uh, available data ang ipagawas pag-asa, ang low pressure area, anak ni sa vicinity sa Katbalugan City, Samar. Samtang ang hangi habagat may makapiktar sa western section, southern Luzon, Visayas, o Mindanao. Ang Visayas, Bicol Region, Caraga, Marinduque, Romlon, Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Bulacan, Laguna, Rizal, o Kison, makasinati o um, madagumon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag ng mga pagulan, epekto sa low pressure area. Posible ang mga pagbaha o pagdaili sa yuta, gumikan sa kasarangan, ngato na sa usahay, kusog ang pagbundak sa ulan. Ang Metro Manila, Bataan, Sambuanga Peninsula, BRMM, Northern Mindanao, o gubang bahin sa Calabarzon o Mimaropa, makasinati igapon sa managomon ng kalangitan, inubanan sa patak-patak ng mga pagulan, epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura, dinisadak pa yan sa iligan. Ang kabugnaon, ang sa 25 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagani sa alas 5:36 ug mosaop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibukang Hanay sa balita sa Lasyating at dalit kanato ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligang nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. -an sa ngaan sa tikswat sa itong lokal, Kuni Island, sa ito Station Manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat umingon. Mayong buntag, Iligan.